O di ana pud ko diri sa atong bukid, diri sa Tagupaon, kay nagtrabaho ko diri naghinlo ta sa atong yutang na tawhan o sa yutang na atong gitikad. Trabaho may atong gipangita, diri ta sa atong yuta magtrabaho. Kay nganong wala ta makakwarta, kay wala man ta magtrabaho sa atong yuta. Ingon pa nila, nganong magtrabaho man ta diha sa imong yuta na wala man tay makwarta ni ana. No, dili na tinuod. Kay tungod kay wala ta mag-uma, wala po tay kwarta. Kay kung napasagdan ang atong mga kayutaan sa maniini o sagbot pagayod na kayo dito sa imabaw, walay bunga sa inyong mga lubi. Lubi minus og bunga. Kung minus ang bunga, walay income ang imong uma. Trabaho, trabaho, trabaho. Kay mao man ni atong gipangita na trabaho man gayud ang atong kinahanglan. Kung natayuta diri ata magtrabaho. Kaysa moadto ta dito sa lugar, manarbaho ta dito sa Maynila, adto ta sa Cebu, adto ta dito sa bisan asa na lugar dire sa Pilipinas kay manarbaho ta. Pero ang atong pagtrabaho dito igo lang sa atong kaugalingon og sa pamilya, kulang pa. Munang kung naatay yuta, balik ta diri sa probinsya. Trabaho atong gipangita, trabaho ang inyong yuta na napasagdan. Sama sa ako tinuod napasagdan gayud ang atong yuta. Sa panahon na ako napaakan kog halas, mo nang wala na jud na ako natiman ang yuta. Kay hadlok ako na ko'y trauma sa has, mo ning nimbalik og kalibo ng atong kalubihan. Pero karon nagmaisugon ako. Kay kung dili ta maisugon sa atong kaugalingon, wala gayud tay ugma. Ug kinsa man poy moatiman sa yuta kung dili ikaw mismo tag-iya sa yuta. Ayaw pasagdi ang inyong kayutaan. Trabaho may atong gipangita, anha ta sa atong yuta magtrabaho. Ug ang uban moingon, sige lang matagtrabaho, wala tay income. No. Kung kita yuta atong plastaron para maka-income ta. Isa na diha kung nagsigi taghinlo, sige taglampas, mahinlo ang inyong kalubihan ug mudaghan ang bunga. Okay? Human ang mga kawatan pod mo respeto na kay tungod kay hinlo, dili na sila musuot kay hinlo naman ang imong kaumahan. Maminos-minusan ang mangawat sa imong lubi. Muna siya, kinahanglan positibo ta perminti sa atong mga kayutaan. Trabaho, trabaho. Kung naatay time, ayaw gayud kalimti ang inyong yuta. Sa maniini, ugaw pagayod mo nang naa ko diri nagsigi kog hinlo. Hinluan na to ang atong mga kabukiran. Sama sa ako mo nang maingon gayud mo na ako ra may naghinlo ni ini. Wala man ko nagsuhol. Okay. Mo nang wala gyud koy nagkuha og tao kay wala man pud tay kasweldo. Kay ingon pa wala tay kwarta. Kung wala tay kwarta, naata mismo mukayod gayud kita, mo trabaho gayud kita sa atong kaugalingong yuta. Mo nang dili ta magpasagad, dili ta magmangay-mangay kay naaman tay kayutaan. Ang pag-uma ana diri ang pagkaon. Pagkaon man ang atong problema, mutikad ta sa atong yuta. Mo nang akong giblang ang akong mga trabaho para sa inyong mga viewers diha na kung naamoy mga kalutpaan, kung naamoy mga kabukiran, ayaw ninyo pasagdi. Kay naa diri ang tinuod na kwarta. Diri ata makakaon, diri ata makakita og daghan mga grasya na ihatag sa Ginoo. Mangaliya gayud kita sa Ginoo na ikaw mismo tagaan kaniya og pagdasig sa pagbuhat dinhi sa kabukiran.
tagaan ka og kadasig na mo trabaho sa kabukiran. Imo gayong ihangad sa langit na tagaan kag kadasig. Ginoo, tabangi ako. Ginoo, uban ni ako kanunay, labi na nag-inusarar ako dire sa bukid, anaa ikaw magabantay kanako. Kay ang grasya sa Ginoo ihatag kaniya kung ikaw nagsunod sa iyang kagustuhon. Kay kitang tanan lumalabay dinhi sa kalibutan, kitang tanan nanginahanglan og grasya, kitang tanan magtrabaho sa yutang natawhan. Trabaho, trabaho, trabaho kitang tanan.